siya sa mga kapobrika ng mga tumisan ay manambalay. Siyempre kita dres bukid-bukid to bibitag binisaya. Ani lugsungon kay ship. Lamig kayo mga kono. Karabig pag suko na gali, alas 7 na gali. Maging pa. Hi. May payag kami. Wow. Ito picture ko nung sa ship. Picture na sa ship. Masakay ta na? Oh. Wanto may lang kwanti lang sani. Nara sani dia permino. Nara pa diha. Ay na. Ba. Para to kuandro libno ning simba. Ha? Bado ito. Simba? Simba. Isa rasa ulit. Hala? Pero karon basi mas absent pa rin niya sayo pa man. Lagi tala. Motor na mo. Oh, magmotor na lang mo. Oh. Makuan day makagi day dato. Ay man. Mabora man ito speakers. Mabora lagi dari. Mabora na dito. Dapat bagtisunod na lang mo. Layo oy, layo tayo lahat. Wow, meron. Ang motor dili siguro no. Pwede. Pwede naman ipatakay naman ni buang. Mabora lagi mo ang buang. Ay. Aw, tabok kay Miyo ko buang. Eh, patong si Max Kasi- ay ko lang ini Sulod ta si Ubak. Ituloy tayo bak to chef. Kau drive day. Ay, ako pa paday boss. Gua sa ni be. Lambot. Ah, mularga na ni piri di ay. Maghubo nang bako. Dai nakalap na dai. Nato kinalasan dai. Dito mo sumbutay katong last. Kay gabok ang Dario. Tawag inday oy. Ayaw kay last ra. Diara. Kana. Tulo dai dili ikon. Tulo ba? Tulo. Ha? Kana nao ba nao? Ando ka ba nao ba ya iduso? Iduso bro. Ipadapay di ay. Isakit di ay. Iduso lagi. Siya oh, talawan. Talawan kayo mo. Apa si Inday? Na. Gi, toko day. Asos. Giday. Hubo tanis patos ron. Ada ari yung takaday. Nak. Dirago. Dirago bos. Ha? Dirago buang. Aman. Dirago ka patos. Ay, guwapo. May nagkapatos na pala ng buwan. Ala, mabaha mang. Ala, labuang ka. Ala yaya sa buang. Bahala pa. Bahala ang sapatos. Yaya sa buang oy. Shout out. Ala. Lang nalipong no gidagat ay. Ang sanda. Bara ko na sa gidagat. Ay. Natalawan ko sa motor. Si Inday na lang yung driver na lang yung si Inday. Katalawan mo. Amot Ay nagbaha. mga kapobre, nabot mo yung sabi. Amot nagbaha. Black yun ha. Ha? Gidagat ko. Hindi di buang. Mo lagi di magsilbi no. Kasi ko nalipong mo. Ano? Pero nakainom. May pag sakay ng tani kay pero ko mahubog. Ala. Ang gasit? Balag nga na. Lalo po yung dapat ng motor. Yan na. Yan na, ship. Yan na, ship. Inay. Inay. Ha? Ha? Buang di ba? Ano man? Sakay na lang diya. Sakay na lang din buang. Isa
Naunta nga. Bayot pa ni buwang. Gani takdan. Takdan parihan na taniwang. Apariya. Sister naman dahil mo di ay. Di sakit. Ini uli rami pamasahe. Dire ba dire? Sakay na yun. Sakay dire. Ay kung ina magpabala pa ka. Ani o sakay. Ay. Sister oy. Ang sama na ako sister. Yaya. Ay atoy. Dali. Sige talawaan na oy. Talo di. Hinay lang ha. Talawan kayo. Hinay na kayo. Slide ng kuwan. Sige, sige. Gunot. Dalawan kayo. Lingwa. Oh. Harapi pasahero pa doon pabalik. Amsa naman in taon nga. Talawa na sa buwang day. Uy, talawan man kay kasi may pasina imong driver buang kay driver. Fighter kay na imong driver. Pero Muslim to okay ra. Mo mo tingon ni Jal nga. Ah, di ba? Tingnan mo ko si Jal na ko na nga talawan kay nag-rough road. Na. Sakay na diya. Sakay di buwang. Kami una. Maglay lang Sige. ginawa. Na mo ingon na Jal tino dito na ingon na Jal na talawan kay na dili ko niya pasakyan inday mo ang motor dito sa kanang sa pire kay era pa baklayon. Ipaduot man niya. Yasin. Asa ni agi mga motor? Donoy. Re? Paklay ko, videohan ta mo. Sumangil ra to, day. Sumangil ra to sa gani gihawi day pero di rap road niya lupungon kayo. Ayun na kami gyaptan mga kapobre. Ay, sakto. Bitor ni siya. Angay to dire palagon si Mayang si Jal. Kailangan nung tola sige dire mo tawa mo video dire wala pa magpadupad ugro. Gani. Ang kuyaw dari Simba po paplatan. Awo. Amo man ani sip. Napa na so apa tay lain. Oh. Dali ay. Dari na pa. Now. Now. Unong ko bi. Mo baklay ko. Para makasya kaya naliko. Oh. Talawana day. Ha? Talawana. Agay agay agay. Gawan kayo. Dari na lagi po ngari. Talawana po. Hindi fighter ka na pero biyag bila na. Ha? Grabe jud. Fighter ka na. Grabe mo dagan ako ano mo to ay. Ito nang naway. Ha? Habit gini na tumba. Asa bed? Ya. Suba? Ba. Okay ra kay suba may. Pero og sininto ba na? Ngala man ko. Ah. Pero yan di na. Lahan ko ba? Yan na Jal no. Oh, ginam kom jal. Pero pati nga ginag. Rapro. Rapro di ba? Eh. Tol ka. Agay. Ah. Ako nagatukan eh. Dali buang ay tigat-tukan ya. Ah, ya. Ibitaw mo pas mo, nabitaw yung balon. Dali pasag ka na dali ka. Habit na natin wag suba.
Kay bisag si Inday pag bisag lawom-lawom ibulando si pong motor pakusgon ga di. Mana? Ato singgit siya. Naman di sila pas. Naman ta pa sa iruan na diri dai. Oh. O sa ato pa muagi na dito spire. Na. Shit. Alam, puno biya po din ang pasayroan diri oh. Sa? Sila bagong desip. Asa to dapita lang sani. Sir? Ala. Ala talawan dito kay Sisi. Talawan na eh. Asa unsa? Asa ta dai? Dati na ko pangako kuan. Kaya una mo dai. Ha? Una mo. Ayo. Lalala. Fighter kag driver. Ina ba? Sakay pag ginara pabala, pag ginaron. Grabe. Yo bo naging siyos. Ha? Maho nga ba ni hapis na. Pagawa ta aja gawa si Jar. Kalibang-libang kalo kagawa siya aja. Yan ang ba? Yan ang babaho man. Atas sila. Aja pagawa siya ro. Wala lagi kimo tagawa. Ini ko babaho man lantaw ko may kan pau yun. Balik ko. Balik tawaan mo. Yabag. Ata mga online. Yo na ano? Kana naik motor eh. Ang lebe. Daw ta ayaw giarnat. Sakya siya dada ini kuan. Apa baklaya lagi ditalawana kayo. Ako pa yun nauna. Ako naman ang sapatos. Ditalawana. Hello ay mo dai. Gani, kay drive ha. Usa to dai, ayaw iharnap. Dai mo harnap. Happy to nga to ba? Apit to ba pinaanak dai. Ano ditalawana. Ha? Ilang bayro nun ga? Ha? Pintara tanan? Tagi gugunan rin palihog sip? Ara. Salamat kayo dong. So, diri namin nga part mga kapobre nga mga aon namin kay gutom naman. Ting pamahaw naman. Dadto tao ka to punas lubi ba? Ano ba? Adto ba kanindot dito plastaro green kayo. Lapit sa ko. Bangat yung kingob. Hadlok si kabuang. Madlok lagi yo. Fighter kay kag driver si Inday ikaw drive ni kuli day oh. Hindi ako na lang. May kamot sa kuan. Dili ikaw sa rapro day. Ikaw lang sa upload. Upload lang. Mira. Sai. Ah, Ay dapura i. laos. Na. Mo pa na I see will. Kitaan ko Inday maong nagabitay.